Ana sa dili moubos sa 200 ka magbanay ang nawad-an og panimalay human miulbo ang dakong sunog sa Barangay 21-C sa Davao City kagahapon. Ang mga apektadong residente nasunugan na sa duha pa lang katuig ang milabay. Ani a report ni Argil Relator. Bagang itong nga aso ang makita sa kahitasan sa Barangay 21C Davao City, Huwebes sa hapon. Gilamoy na di ay sa dakong kalayo ang kabalayan sa maong lugar. Nagdinaganay ang mga residente pagawas. Gipangpasan ang mga masalba pa nga kaptangan. Paspas nga may responde ang mga bumbero. Nagtinabangay na ang mga nagkanaiyang fire volunteers. Palisuray ang pagsulod sa mga eskinita tungod sa kapiot sa dalan. Aron na pasalitan og tubig ang nagkalayo nga mga balay. Atras na! Kaya atras na! Pato sa pagawasan na nakalayo niya! Gawasan niya! Sa aerial footage, makita ang paglamoy sa kalayo sa kabalayan. Paspas bikanit ang kalayo, sanglit dikit-dikit ang mga balay. Kusugsab ang hangin tungod kay kilid na sa dagat nakatukod ang mga balay. Alas 5:30 sa hapon, gisaka sa BFP sa ikaupat nga alarma ang sunog. Alas 7:27 na sa gabi, dihang gideklarang fire out. Gilayong giatiman sa mga personahe sa CSWDO ang mga apektadong residente. Temporaryo silang nagtiner sa gym sa Barangay 21C o Barangay 22C. Gilayong may bisita si Acting Vice Mayor Rigo Duterte o gihatagan og pagkaon ang mga nasunugan. Walay casualty sa maong sunog. So nasabtan na mo nga naa sila yung mga pinagdaanan, pero naaman ta. Naaman mi, wala man ako sila biyaan, wa po'y tulugay. Gabi pa lang daan, gisecure na namo ilang pagkaon. Garkon buntag naghatag na pod. Pagkabuntag, makita ang kadako sa danyos sa maong sunog. Diin naabo ang mga balay sa Purok 8A, Block 50, 57 ug 64. Gitudlo nga sa balay sa usa ka magtiayon, nagsugod ang pag-ulbos sa kalayo. Diri na, ang kalayo, nana diri sa balay sa kong anak. Kay baliduham ni kabalay. Diha na, sa hugasan, yung gawas ng kalayo, yung tabok na sa balay sa kong anak. Paspas kayo, suking hangin. Gidala matud pa sa Santa Ana Police Station ang magtiayon. But ang rason sir kung anong gidala nato sila sa police station is dito na lang magkandak og investigation ang investigator nato from Bureau of Fire Protection ug sa mga witnesses nga naaduol sila nga panimalay. Ang kapait, kibag-uhay lang nakabangon ang mga residente. Human nasunugan sab sila, duha ka tuig na ang milabay. Nagkinahanglan jud mi sir og ganang among mga hygiene, pang-adlaw-adlaw nga mga kuan kay wala gid may masuot. Ang pagtukod og balay ani ang among giproblemahan sir, nag-uol jud ko asa mi mamuyo. Padayon ang validation sa CSWDO aron masuta ang kinatibuk ang ihap sa mga apektadong residente. Nagparayon pa sabang investigasyon sa BFP aron masuta ang hinungdan sa pag-ulbos sa kalayo, ingon man ang kinatibuk ang danyos. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.